Unsa na mo rin mong gitabi-tabi sila ate? Wala yutoy, nagsubay ra ko. Unsay mong gisubay te? Katong gitabi mo sila sa kuha nga kawatan sila. Dagan yo! Run. Wah! Rider ka ba yuta ka? Nyati Alma, sa may balita dili sa Tumpurok. Ay bayot, ang anak ni Lucy, nabuntis. Mau ba te? Kato si Lucy, katong Japayuki? Sure oy? Kabalo ka? Tambay nakabuntis. Da, meresa niya oy. Bisag kinsa rin lalaki mo hatod anak no. Bigaon na bayana. Ay unsa pa? Eh tama di ti Alma ba? Kumusta imong maintenance ron? Ay okay ra oy, ni baba ko sugar. Bola lang yan. Do. Mau ba te? Nakabalita biya ko te nga hapit o nagiputo ni mong tiil. Okay na ni oy. Mao na ti Alma, og nagay ka chismis masagap. I-share sa ko ah. Siyempre yot. Yut. Nana po ning unano oh. Kabalo ka unsa issue ana? Unsa man te? Istorya dayon. Bayot man daw na. Lo tinuod mo na kay ngon nakanak te. Tanawang kilay oh. Ako ay isang model. Ay true. Tinuod te, mas gwapo pa imong kilay, tan-aw pa imong kilay oh. Wow naman. Nana po ni mga sismosa oh. May buntag diyan no. May buntag dayot. Do ka nice imong kilay no oy. Ana man ang mga gwapo. Totoo yan. Atik-atik bisag tsokla. Ay sig pataka istorya dia. Ngaw na kay ngon kag sukla dito nga kalalaki barog ana oh. Alangan, gaana man sa sarabo. Uy, kaluod ni mo Arman uy. Ala mo dia. Tama din ti Alma sa pikas purok na apoy chismis dito tara. Tara bayat. Namoy na ibala ang trabaho, pre. Wa lagi. Huwat na ayuda ni. Wow. Wala jud ko'y kwarta ba. Naana po ng mga sismusa, oh. Dugay ra ko naglagot, ana ba? Nagunsa na pud na sila diri. Sismis na po. Ti Alma diri ta magchismis okay murag daghag tawo. Another source. Mao gani no. Tara ti Alma. Ti Alma dita ka chismis anig na pa na imong barikos. Sige ti. Uy, kabugat po ni mo, oy! May buntag na sa iyong tanan. Mang chismis na po mo. Walang anak, Jod. Usay tuyo na mo dirite. Kamusta naman mo? Okay ra, Ate Alma. Wala ka mo nagarik-garik dire? Grabe po nakaharas ni mong baba, ti Alma, oy! Ignan na lang ting, wala pa mong garagbi dire. Wala mo nagrugby dire? Baba ni mo yut, ha! Ay, pasensya na kaayo, ha? Kay gaduda, baya mi dire, no? Kay puros bi mong laki. Ngano day puros may lalaki, maguno-una day mong dautan. Ay, dili, manggod. Kanang isa nyo kauban, ba murag mo siga-siga, mo ng mata. Inborn na niyayot. Basi tinuod, nagaana na. Bosin tino? Oy, nakoy kailang pulis. Unyag na kay Kayla, unsa may labot na mo. Basi i-report ta mo. Pasensyain lang sa ti Alma, ha? Kay iyahag yun yung vitamins ng chismis. Tuwat lang mo sa pulis. Kunya, mangadto na mi, ha? Laka na yot, basin makortahan pataka. Tara lang ti Alma, kaya suko na sila. Dire sa me. Ayaw na mo balik diri. Yot, gawas na! Gawas out! Gawas na ba? Uy! Sa problema na to? Pagtarong yot ba? Unsa di sala nako? Unsa man to imong giistorya kawatan me? Pagtarong ha? Hala, wala ko nasultian na, oy! Ayaw big ati kayaw! Kinsa nasulti ang kawatan mo? Pangutanan lang imong amiga nga chismusa. Kasi ako, Unsa na mo rin mong gitabi-tabi sila ate? wala yutoy, nagsubay ra ko. Unsay mong gisubay te? Katong gitabi mo sila sa kuha nga kawatan sila. Hala ti Alma, wa ba ko nasultian na? Ay, niingon ka, oy. Pagtarong yot! Pabulang ka na! Hala kayo. Hala, kalain mo batasan ti Alma, ay buot-buot pa kastorya. Hoy, musugot tayo mong inyong kawatan. Dili! Sampo litol! Dagan yun! Run. Ayaw ba? Hala, kulatahan na. Nangabit! Nanaw ka! Kasaingon lang. Si Bayot! Excuse me at. Nako chismis mo asawa ba? Si Ate Alma ba? Nay lalaki. Usa! Si Ate Alma ba imong asawa? Nangabit. Tinuod na! Tinuod ka ayo oy. Masaylo ako, love. Way pasaylo! Rider ka ba yuta ka?